9 out of 10 ka mga batang Pinoy ang maglisod og basa bisan pa man og nitungtong na og 10 anyos tungod sa nahitabong learning gap ni adtong pandemic. Kini matud pa sa usa ka report gikan sa World Bank. Aron masolusyonan kini, gilusad sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD ang Tarabasa Tutoring Program dinhi sa dakbayan sa Sugbo kaganihang buntag Hulyo 3 ug mulanat kini hangtod Hulyo 19. Miabot sa 60 ka mga pampublikong eskwelahan ang misalmot sa maong programa alang sa 4,000 ka mga bata. Samtang aduna sila makagatos ka subsidized tutors nga nitabang gikan sa Cebu Normal University. Matud ni DSWD Secretary Rex Gachalian, ang maong programa dili lang makatabang sa mga bata kung dili apil na sab sa mga tutors nga matudlo. College students who want to avail of education assistance must render tutor services to the non-readers who were identified by DepEd in the grade 2 level. They will be paid for a minimum wage for 20 days, but they only work for 2 hours of tutoring in the public schools. So it's more of like your brigade, your parang doctors for the barangay, but they're fighting literacy using college volunteers. So it's a win-win again, it's a whole ecosystem. Usa sa mga tunghaan nga nisalmot mao ang Careta Elementary School nga dunay 4 ka mga tutors alang sa 43 ka mga umaabot nga grade 2 student. Gipangandaman gyud nig maayo ni Kimberly aron epektibo ang iyang pagtudlo sa mga bata. And then Manila paper, this one, and then flashcards. I have flashcards too. And ako silang ipakuan like kanang sa YouTube sa ilang mga tunog alpabeto. Tara sa dili lang kay siya ingon nga kanang it's not about reading. It's also about kanang assessment sad sila kung silang pag-write, silang utok, and also silang behavior sa class. Gawa sa reading classes sa mga bata, aduna po'y orientation alang sa ilang mga ginikanan. Sa mga parents, mao nang ginabuhat ni siya namo para po sa parents nga session is ma-accommodate nila na unsaon nila pag handle sa ilahang mga anak nga maayo, buutan o sa mga kanang mutudlo pod dili ra sad sa mga tutors sila pod as parents. Laing mga programa nga sugdan sa DSWD dinhi sa Sugbo mao ang Walang Gutom 2027 Food Stamp Program ug Pag-abot Program ubos sa Administrasyong Marcos Jr. Right after COVID, there's a sudden surge of homelessness in Metro Manila. Kasi a lot of people lost their jobs pero they don't have the ability to go back to their home regions or they won't want to go home dahil for lack of economic opportunities for themselves. So what we did was to, it's a devolved function working with the 17 local government units of Metro Manila. We augmented their capacity to reach out to these families living under the bridges, in canals, in waterways. So there's a dedicated 100-strong team of social workers going around daily in the high-volume roads of Metro Manila, reaching out to these families. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa MyTV, Cebu.